Ay, pantay, pera nila. Hello, darling. Hello. Panawag, darling, oy. Kapuya ni mo. Maayong gabii, darling. Sa muka ning tawhana. Unsa orasa diha? Buntag na ron diha inyo, ha? Gabii taon. Ang hayag lagi diri sa mo ngit-ngit na diri sa Japan, no? Sa gabii sa inyo ha, di ay magsigang init. Nanihapon na mo, darling. Wala pa. Ah, sa muka ni mo, Marjon. Ba't kay naon ka na? Tawa-tawa ka. Ngano wa pa man mo nanihapon? Wa pa may linuto. Ngano wa man kagaluto? Namiko pa man ko. Pas mo na mo ron. Okay na, darling. Kumusta naman? Unsa na may gipamalit nimo atong 1 million nga akong ipadala? Darling, mga ukay-ukay, darling, oh. Oh, darling, ah. Ah. Ngano ukay-ukay man nga? Okay, darling. Kadako atong kwartaha, dapat brand new imong gipamalit. Ay, para makatipid, darling, sa mga. Kuan, darling ba? Wag ubos biyaya. Bulit kay na, oy. May bukas pa yan. Ayoko pa duli, eh, oy. Matay, darling, nanawag ko nimo, darling, kay ba ano ba ka nga basta gabi na mo na yung mga tingkuan ng gidunta. Paitan ako diri, ay sos, gimingaw na gid ko kayo kay perti nang dugayan ako diri sa Japan. Ayun, sige, hisgutan na, darling. Kay basig mayawaan ka. Asa niya ka paingon? Na kay katol na, darling, ninghanang lamok ni sa gawas, oy. Kutkuta lang sa darling. Gilamok naman akong tiil, naglikod mo ko sinina. O nahilom na ka, darling. Kapoy ko, darling, oy. Gikan pa biya ko ng laba, darling. Ako pa'y muluto. Kano magkagahayro og labandira nga dagko mo kay kog padala nimong kwarta? Kung gibangko, darling, oy. Bangko bisag napildi na pud kag scatter ha, sige mo kag duha ra bag scatter. Na, tamparoson, tamang kag passbook, darling. Ay na taon sig duha na scatter eh, kay daghanan na nga purdo yan na, daghan ng pamilya na nga bungkag tungod na scatter. Kita na'y sunod, darling. Ay, nako. Sige na, darling, oy. Kay gikapoy ko, darling. Ay, sig samok-samok. O nganong gikapoy man ka? Nang laba lagi ko, darling. Ah, bisig lain ng kapuya ha, pasangil ra kag lang laba. Kita ka, darling, oh. Gikan ko tubigan. Wa pa man gay ko'y bra. Ah, nganong man kagabra nga gabi naman. Ano na, darling? Signa na po'y musaka das balay kitungang gabi ha. Para hayahay ba? Sa una magbra lagi kag na ako diha, karon nga wala ko diha. Sige, nga wa na man kay bra bra. Wa po kay tangtangon, darling. Huwag di ko magbra. So pagtangtang nako nga naa mo ko sa Japan. Ah, mao gani. Wa may mutangtang. Di wala sad ko nagbra. Sama ka, darling. Oy, mindset, darling ba? Si Miduda nagid ko nimo da. Nagkasiksi na ra ba ka o, nagkagwapa na. Lagi ni kalaki. Katawa mo ka. Imo kong gisom na. Ayaw. Wala oy. Wa ba ko'y toothbrush? Matay, darling, gilamok na ko dis gawas, darling. Kay taglumboy, darling be. Lumboy rap. Nades lamisa to na ko gibutang oh. Sa mukha. Dira diri oh. Ay, pagbuot, oy. Daghang kay lamok, apili pog lighter. Gilamok ko diri gawas, daghang gilamok. Alam mo, ni blurred man akong kamera. Salamat, darling. Pinangga ko sa kong asawa eh. Gilamok na ko diri sa gawas, darling, oy. Kukuta sa darling. Mo na to, darling, basig ugma, darling, magpadala na po kog 5 million. Makapalit yung kong dagang bana na, darling. Gahapon pila to akong ipada 1 million. O ganina? O ugma magpadala na po ko nimo 5 million. Ipausab na tong balay ha, imuha ng lima ka andana ina paabangin ang uban. Muhangyo ko, darling, be. Darling, Sa may hangyo nimo? Unahon sa tanan kong pausab akong naong. Ano kay usbon man ginang binuhat sa Ginoo? Darling. Nara ko ipakuan gamay, darling ba? Ara ko ipa-enlarge og gamay, darling. Darling ha. Sige na, darling. Ako lang to i-Gcash tong 5 million siguro. Darling ha. Okay ra, darling. Adto kong bikibilo, darling. Ah, sige, okay ra kayo eh. Pausab na imong naong himuan ang artista. Para Darling oy. iniguli na ako, di na ko kailan nimo. Nara ko ipa-enlarge gamay, darling. Mao na to, darling ha, ay nakahibong, darling, ay nako pangitay kwarta iguli nimo kay kapuhin maglabad ra pag gid akong Una, una ng kumusta naman tong kuan, di ba nagpapalit man ko nimo baboy duha ka buok? Nakapalit na kag baboy? Gilitso na, darling. Oh, mo pagpalit ganina pa kay gilitson dayon. Baktin pa man to. Dilitsi man, darling. Yun sa man nimo. Dilitsi. Ano nagpalitson man ka? Ay nag-celebrate ra gud ko, darling, kay muni na baya ka. Ay sabak. Sabaan ni mo eh. Ang kuan nakapalit ta kag katong Ford Expedition katong gingon ako nimo nga papalit og Ford nga Expedition. Kapalit na unta, darling. No unta man. Awang yawe. Di man magamit, darling. Uy, klaro ng palita eh. Ikuan to kuha na to nimong sakyanan ni adtoy parking sa gunuyan lang eh, para dili ma lumutan. Ayaw lag payagi. Ay kabala ka, darling, katong 1 million akong gipa-construction na anatay ko ang darling rooftop. Adto dito parking, darling. Ha, kuyawa sa man ni Agi. Di makaawat, wala man gani yawi. Pahoy mo eh na pong elevator para ato lang isa kay sakyanan. Dito lang to siya. Kanang 5 million ba, padala na kong ubang 5 million, palitin ang helicopter ha, kay para magtabok-tabok og Japan o das Pilipinas. Para muli ra ko dag malibang ba. Kay kapuya malibang diri sa Japan oy, way kailo puro ice. Ang tubig diri puro ice ha, maglisod tag ilo tugnaw kay tulubot. O mo na to, darling, nangumusta ra ko nimo kay basig gabi na ra ba, basig abi na ko nangatog na mo sayo ba. Sige, darling oy. Ay sige tawag, darling oy, sa buka nimo oy. Yan mo na to, darling, I love you na, darling, bye-bye. Bye-bye, darling. Bye-bye.